Enggak karon? Enggak. Marang makapurang husirisa lagi. Marang ka husirisa lugbo. Ha? Asa man dai mi? Guys, magkuha sa ko kamunggay guys kaya nang sagol unjas kuan kanang na ay karabantus. Kuha sa mi kamunggay guys. Ban miskinkin. Kau ra ko kay ako ligo. Okay. Kau kaya ligo naman ka. Kinapay mo na ng sirisan. Na guys. Guys, ang tinanong na mo des ni Ngagi, ang katay na, ngalukbati. Nang kita mo na ngalukbati, ng katay na siya. Diya. Ngatay na siya guys. Guys. Sakon na siya dana. Ayun na ba? Yung tibong kakao. Dua nga bagbong na kakao ato man. Darag among kamunggay dari guys, dahil mo ako dari. Wasa ko guys, ang kamunggay. Ih, panggiin sa. Ano guys, ano yung mga laudyon ron, masagulan o karabantos. Magkapi isda datong kuan pinirito. Isa ko ka nang naisudlanan kin, lakaw kin. Sigman po ma, ato ma. Man po. Asa man ka? Ato. Uban ka? Mag? Huwag sa man. Okay bow. Na magkuhag ka munggay. Tapos na rin Ken. Day perfume. Ken. Day perfume. Dada ng karabantos be. At ni kadoy. Katubang naipuhan nga sa lantos lamisa nga naisud nga kon karabantos. Ang kana be, dali be. Wow, very good ka dos Ilia. Perfume. Hindi ka na iwan day. Dili na perfume. Na guys, mo na mo isa gold guys di ah. Katong among gikuha na mga florami tong natos. Ang lugoy mi kabaw, na pa may nasalin. Isa da pati kari, kamunggay. Na guys. Haros na mis kamunggay guys, kaya mong isa guls kuan. Mo na isa. Oh, ginoo ko di man pud magpapildis Ilia. Gusto man pag tara na day. Ginoo ko hinarusan. Iyag mga sagbot na naray butang kaya ito na gustuhan. Sige guys, mga apil-apilan ng mga bata ah. Tara na bi. Inday kinaanan ka. Namining nilaw-oy ron guys, kay 101 man dari. Ang law-oy agamong kuan ron, paniudto. Nilaw-oy among paniudto ron guys. Uy pamuro. Kain ka nilaw-oy day? Oh, very good. Ikaw kin? Ikaw kuya? Ha? Di. Oo, gusto din makain ko. Matutan sa raman eh. Magtanong na niya ko yan. Kasi buta ka. Tapang ka. Buta pang nakapalit. Pag 101 pod. Nakapalit na itong motor. Wala. Uliin. Buta pang nakapalit ng motor. Sabi naman kay. Ano ka? Bilis mo siya. Ha? Sabi kaya magkanal na siya dagang money. Guys no. Lakin, maningkamot to the school. Kin. Naman dyan. Karoon dyan. Eskwila karoon. Kung sa'yo mo gustong palitan, napalitan mo. Motor. Unsa na lang palit ang motor o nanay mo man. Dua sa stick be. Sagay saya. Wings. Si Kuya Gael among tindero ron guys. Kaya guys, naghahanap naman kamunggay dadto. Abisin pa man mo. Ay abisun, magumay abisun. Baan pa man yan naman. Ang kana ko anak karong gulay ekonomi guys, yung Silia gulay mi. Mana guys, mana na magharos. Ako rani. So kanawag mga formas hinarusan nila. Ano ko? Grabing dagko ah, murami na ni kanding ro mga. Asa ni nga pang tarangon. Nabi ng mga bataan ni pang unsa naman ni ninjo. Taba mapuktar mo. Mura rami na ni kanding ron guys, mang hab-hab dari. Hab-hab dari kuan. Anong tag-asa ka aso kuan tarang nga day. Alig-alig lagi sa di day tarangon. Tarang nga bi. Sino?
Bukan kay nilaoy Kim. Oh, favorite mo nilaoy. Chu. Favorite. Wow, very good ka Adjo. Anja, favorite din. Favorite ka Adjo nilaoy guys. Sa gulan man inahadat to na ay gipritong papang isda. Di ko ano. Sardinas. Ay, sardinas. Daw, ilamig sardinas. Ah, lakimi. Na, kailangan makimi, kabuhiin ko. Natural na piniritong isda, karon di masayang. Okay. Pagsama ko. Mura ragod po ito kadag Gapon ng kumagtutong talagay mga ko. isda, guys. Ma. Gahapon na talaga. Ato ba ito ang pinalit tatos ubay? Isa ga mas presir, kaya ron di madaot. May magiprito ganihang buntag, pritong papagsado. Kuya Gael, hugas sa kuan ko, kaliro kaya tang laudan. Ha? Kanang kaan niya? Sila nilubot. Aw mo nagkuan nilusak na kaan, nagkaan pa day nilusak kagamang sir. Sir, ayaw sir. Kuya, Ayaw, sir. Kuya Gael, hugas ito ha kay atang laudan ha. Kilo ra. Oh, inday ma. Oh, inday nga na. Dana guys, mana. Mana be? Ay, sus, no, kumana. Dana pa guys, karay na pa ang mga hinluan. Ako na karay maghinlo, di magsilbing mo apil mo. Di, mo apil ko ma. Ha? Wala mo apil ma kayo. Nawag, grabing nagkaak azo. Na, mura na, unsa na rin. Aray pa azo noon dyan guys. Tara. Grabe mga lihil ka kaazo. Ilabag noon na yung sagbotkin. Halih, nabuwang naman. Di ko ay agisig ka pong. Na guys, sama na rin nga hinluan rin ang mga karabantos. Na isalay na mo. Kaya di sa agigi. Kasabaw og Islas Gabriel gabi sa gulan man po ni sa ingani. Kani amo na pang isagol sa mga kuan ron. Sigulan day papagabi mo. Di ko kaliwa. Ikaw, nita ko yung na ama kay ganun. Ay, kay bawo nga. Diha may sinabaw gabi eh. Hanim rin imong gisuga gabi eh. Nandiyan nagkaon gabi na. Ay, wala kaon. Nagkaon man gugo. Hanim rin imong gisudan. Daw. Oh, diha man eh. Ano? Pwede ka kayo na. Kaya Lami ning kuan guys, karabantos. Sagol, ganahan ko. Ganahan ko karabantos, Jud. Wow. Hindi yung favorite. Ang favorite. Tabaan pa ni may isda ang hinarag. Wala pa tayo palit. Tabaag mga isda mang labay. Hindi ka. 5 na siguro itong labay na rin isda, guys. Kapat. Kapat dahil, sir. Nakakahusi Rizal, be. Kung may bus ako siya. Ha? Kung may bus. Sadyo na Lagos kin guys. Kaya basa-basa magsadyo. O ni mga bata, di siguro pang tugnawon. Hindi mo minandingan. Sa hinandingan mo. Ako rin tugnawon. Puray kandingan na res bay. Ikaw. Papa gani po ma. Papapag. Di man good. Kaya kung pwede maligo rong adlaw kay kuan. Mana? Doaw ko sang binuwan. Tabang inday ma. Tara nga, bi. Damay. Tara bang mga kuan. Tara nga, kaya hanihin hugasan ron. Kumanadagin mo rin, madsapog ba saan natin kamunggay, dahil na. Nagkata tayo malaw, uy, dani. Lagi na, ay, lagi. Hindi ya, uy. Kaya nagbawon na ba to? Hmm? Nagbawon na to papa. Da. Sako na, day. Yan na, guys. Sagamang karabantos. Dan. Tadadan. Karabantos na lang. Dada, guys. Tiya. Dan. Ready na gamang laudo nun sa sabi mo, ngit-ngit man. Ready na gamang kamunggay. Ready na gamang karabantos. Ito na mga isda dadto. So, Ready na pag. unja guys, wataram ako mag ubanay namin ninjo unja inagluto. Ilabag na akin. Ready na pag nailabog. Ilabag na to sa daris na kasarahan ni Sid. Oh, masabi. Masabi. Ready na mahagbong day. Na utang. Kaya sari nga pa dunon ring ilang kamunggay guys. Mga batang sundog-sundugon guys ya. Sundog-sundugon man niya. Taga na yung buhatan sundugon ko niya. Hindi pang ikuhag yung kuan. Butang ko ng abaga. Silan. Yung kama. Magbang. Love you, Day. B, love you, Day. Sa may mong itabag? Ha? Sa imong itabag? Impon. I love you, Mama. Sa?
Ako kasabot sa isang gaingon guys. Ida na Kuya Kinke, nagkuha na og kamungga. Kamunggay. Tangad. Na guys, nagkuha na Kuya Kinke. Sibuyas gin. Sibuyas atang. Sibuyas na ata nasuod may dagko kago. Kadagko ago dako. Ako yan. Ma. Sibuyas ja. Wa naman may luya guys. Kanina laman tangad ug kanang naay Grabe. sibuyas. Yan na may tangad. Humot man na. Na guys, sama sibuyas, pakabuok. Pagpanahinluan na, ana. Na guys, si Kuya Gael may naghaling guys, kaya ako na laman danay maglutos nila uy. Natas iliya, hasang patugon ka rin na guys, naka-ready na sila. Lapod. Hana ilunod rig una, ring isda. Bukaw naman siya guys, hana namang ilunod rig una ring isda guys. Na guys, naglunod na kong isda guys. So bukawan sa na ilunod agkuan. Nang naay kamunggay o sunod na neron sila guys ug panglunod. Sa ilunod sa ring kuan kari nakot. Nato ra ko ni guys. Na karabantos ug una guys. Kari da. Una ring karabantos kay arong kuan. Okay. Okay. Nalunod ang karabantos guys. Sana pamuko na sa ilunod ang kamunggay. Guys, sana ilunod ang kamunggay guys. Kay arong mahuman na isi na usik na. Okay. Ini atang higup-higup ron kay si pag-uwan-uwan dari guys. Kasi halo. Nazan kay on. Okay. Sisa guys, pagpawon sa natarma. Luto na. Okay. Sakto naman sa timpla guys. Kamunggay na laman danay kuan. Okay, siyan sana. Guys. Ja guys, luto na si Ja guys. Luto na gamang nilaw oy. So, ready na si Ja kanon. Ito guys. Lami ana saktor pa sa timpla. Di parat di pa tabang saktora. Unja guys, maniud to nami guys, tiya. Ka-ready nag mga kuan. Muit na kay Lia? Wow. Na guys. Ano ni lami ni pang kuan. Higupon ba kay wanuan dia. Kapay nagbili man ko gamay kay di sila kadto. Kuan daris kuan ng gisagol. Okay. Ja guys, maniud to ta guys. Maniud to taninjo. Yan day, pasabaw. Sabaw mo ilami ron guys kay uwan-uwan. Fish ma. Fish? Fish. Kana pa fish. Upas ko yakin-kin. Ja guys, mag-uban-uban na pud ta sunod sa mga videos nga mahimo. Iliano. Ita ka be? Anta guys, na guys, masadaan. Nilaw-uy. Nilaw-uy nga karabantos. Na guys, naghan ka salamat sa inyong pag-subscribe sa among channel guys. Ya guys, nauwahi og kaon. Kaya laagan ka adyo. Tanawa, huwag na pa bina. Hindi may pa-chicken. Asa? Fried chicken din nabilin? Pastilan. Muna na diha. Fried chicken na lamang kuno yung nabilin guys. Arta, yung fried chicken. Muna namin nabilin. Na, pamanggod. Na. Fried chicken din nabi. Mo nakilaagan man wahinay noon. Wala man po isda. Mamanggoy isda na. Na guys. Sa kabuok. Duha. Edo pa di ay. Napagana sige na.